Ikanapulo'g-Upat nga Dominggo sa Ordinaryo nga Panahon, Hulyo 5, 2020. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Pagmaya pag-ayo o katawhan sa Sion, singgit o katawhan sa Jerusalem. Muanhi kanimo ang imong hari. Muanhi nga madaugon og mapaubsanon nga magkabayog asno, sanati sa asno. Ipahilayo niya sa Ephraim ang karwahe ug sa Jerusalem ang mga kabayong igugubat. Balion niya ang mga pana ug hatagag pakigdait ang kanasuran. Ang iyang gingharian maglakip sa tanang kadagatan, sukad sa suba sa Euphrates, ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ibayaw ko ikaw, o Dios ug hari ko, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Matag adlaw daygon ko ikaw, ug himayaon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maayo og maluluy-on, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluy-on sa tanan niyang mga binuhat. Pasalamata kanimo o Ginoo ang tanan mong mga binuhat ug padayiga kanimo ang imong buotang mga alagad. Pahisgutas sila bahin sa himaya sa imong gingharian ug pasultia sila may tungod sa imong gahom. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagpabangon sa tanan nga napukan ug nagapatindog sa tanan nga nangalipay. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu. Kung tinuod man ugaling nga ang Espiritu sa Dios anaa na sa inyong kasing-kasing, kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios, nga nagbanhaw kang Kristo, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kanimo. Busa mga igsuon, aduna kitay katungdanan apan dili sa pagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya. Kun magkinabuhi kamo minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan kun pinaagi sa Espiritu, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan. Mabuhi gayud kamo. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya, si Jesus miingon, O Amahan,
Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo, kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Oo, Amahan, natuman kini, kay maumay imong gusto og pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa Amahan. Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an, ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu, ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo, ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.